Aw, kana mo saktong laki mo join sa mga babae niya. Shot sa ni. Sige, siyaton ko ni. Paita, uy. Uy, migo! Ngano naguba man ang naw ni mo? Ay, guba na may daan, miga. Imo na pod, miga. Sige, migo. Migo, i-shot ko na. Hala, grabe. Gilimugmog ra. Grabe pagkaigang nga diri, uy. Lami kay pabugnaw diri ba? Katubit ang hulbot sinaw nga. Pag kami nga po ni kitara usa diri mag-inom-inom, oy. May tagday mo agi diri. Bahalag sugar daddy. Basta mo tindog pa ang haligi, abot at taglangit ani. Bahalag puti nagbuhok. Basta kusog ng kayo mo kumot-kumot. Uy, hala. Pagkasayang nga bayhan na bay. Pritin pa kalamiaw niya nag-inom-inom ra. Pastilan. Pagkaugduha ra ba? Na, tuan na. Nisyat na. At chicks. Uy, kani mo kung gipangita. Batanon, dili sugar daddy. Tagbaw jud ko ani. Migo. Oy, miga. Ali ra gud migo. Ayay, nanawag man. Pastilan. Dili ra ba jud ko mo inom bay? Pero kung ikaw ang mutagay, inom ta. Mga hubog mangitani nga duha. Miga. Migo, lingkod sa... Sige, miga. Nganong gitawag man ko nimo? Shata sa ni migo, oh. Hala, miga. Dili ra ba jud ko anad-ana? Pero kung ikaw ang mopainom sa kuha, bisan ka ng botelya pa, tungabon ko ra. Kana mo saktong laki mo join sa mga babae niya. Shot sa ni. Sige, siyaton ko ni. Paita, uy. Uy, migo! Ngano naguba man ang naw ni mo? Ay, guba na may daan, miga. Imo na pod, miga. Sige, migo. Migo, i-shot ko na. Hala, grabe. Gilimugmog ra. Imuha na pod ni migo. Sige, miga. Gilimugmog ra di ay nimo, ha? Pakit-on puti ka nga ihuho ko ning baso. Uy, migo! Sakto na na! Wa naman ay sulod! Dili, miga. Gabasa pa. Grabe tawhana! Di ara, miga. Migo, nabuyod na mga noong kumigo? Ako pa gani, miga. Nabuyod na po ko ba? Init na kahit niya akong Olo. Migo, hiluta sa kubi. Hilot. Asa man na ni, miga? Kani akong paa, migo, kay sakit man kaayo. Awan na problema. Kani, miga? Babaw gamay, migo. Kani, miga? Shit, giluka. Uy, at isa migo ha, kay mangisa ko. Sige, miga. Wablima na. Unya, migo. Derera ko mangihe. Sige, dihara. Way blima na, oy. Mulantaw raman po ko. Sige, migo. Bantay dara. Ingon ting init. Gabaha man lagi ni. Laina to, biga. Perti mang asgara.